Sa kalibutang nanawag laumi nga ugma mag-abot rata. Yung gi-reply sa ko kay Nick, nakainom ka? Nick. So hi guys, welcome back to my channel. So karon atong buhaton kay mag-lyric prank ta na may mga Bisaya ang kanta dira. Romance sa maligid ano kung ako. Ay ang lamisa. So mag-lyric prank ta kung kinsa mo reply, masigulutan sila mga reply. Ang title sa duha man to kakanta akong gamiton, romantic songs sa Bisaya. So ang title sa first na tong ay sa isa ka kanta kay Ayaw Lagmula, tapos ang isa ka kanta kay Pasabta Ko. So mangita tag online. Kinsa ba pwede chat at man? Mag-chat ta taon og hi. Mag-hi tabi. Hi or hoy, di para hoy. Sa manyoy basi sila mo auto. Oh, mas nakabulot sa kanta po kay sa radyo na wala ko nila matian. Be. Tung first si Joven Vicente na ko siya. Sige, mag-start kami. Ay, hala, napindot akong call. Bebe. Nag-search yung picture. Nausan. Nag-search yung picture sa ilang hero. Tanawin ng hero. Wait, may screenshot na. Mag-send data sa nata. Ay, dito sa ko. Dito sa chorus. Dito sa Ayaw Nagbulat. Yo! Yung uy. Sa manioy, di ba sila online? Hindi na. I-on na to atong active status. Gina-off ko na ako kaya tanaw kong drama. Kaya para walay mag-chat. Mangita tag-on lang. Dili pwede ang may mga uyab na. Dapat ka na mga wala pa uyab. Jo! Puso to idun. Ayaw nagkulat. Ayaw. Ayaw nagbulat. Tubuti sa ako. Ayaw nagbulat. Tubuti sa akong masaag sa kalibutang nanawag. Laomi nga ugma maabot rata. Ano siya sa? Tubuti sa akong masaag. Sumukot. Gusto mong trip. Wala pa siya nag-reply. Tapos sa messenger, siya ito nagabilog-bilog. May nagtagi. Nag-search yung picture. Sige lang pa tayo. Sa kalibutang nanawag. Laumi nga ugma mag-abot rata. Ano meron siya na mga nag-reply? Dapat ulay na sila. Asa na sila? Si Bien. Hi! Ari na. Ara siya. Sa kalibutang nanawag laomi nga ugma mag-abot rata siya. Ay, sa YouTube, good learn about Stoicism ang god. Tapos sa hawan ni dalan apan ayaw lang sagbuwat. Sa hawan nga dalan apan ayaw lang sa gulat. Ano ba niyo? Tsatara to si Bien. Ningawa niya yan dito. Uy, nagsina si Bien. Oh, checking ko sa padi ko. Dapat ang sa isa ka kanta. Taga-buntag, Jud Enigmata. Taga-buntag, Jud Enigmata. Pasipas ko na siya. Mga mala siya dahil imunawang Jud akong pinapangita mo. Dito sa bundok. Wala ko kami kaagi.
Ari-ari. Na nag-chat. Ito isa out kung niya akong na-chatan tapos chatan na ako siya. Ay nag-chat siya sa ako sa iyang second account ari na. Uy. Yung naong kayo daw kung ginapangita. Naong pati ay. Ayaw nagulat. Uy, arin. Ano to? Dili, jud na ko kapunggan. Ano siya? Yung nung gano'ng pangitaraw, pinigil. Tapos siya, ano naman mismo ko? Wait na, asa na to. Dili, jud na ko kapungganan. Punggan? Permiti kang giampo. Unsa na to? Permiti kang giampo. Tawa, dili. Jud na ko kapungganan. Mali pa jud ang lyrics na siya. Naol, permiti kang giampo. Ari na, may nag-reply na. Ay, ari na. Tuguti sa kong masaag. Uy, ari na. Permiti kang giampo. Kinasing-kasing nga gihatag. Pero nga namang may kalit kang bibiya. Pero nga nung may kalit kang bibiya, oh my God. Sa kalibot. Is that a song? Nasakpan ako. Siya, nag-lyric prank ko. Siya, Hiii. Ano ka? Oo, pero ay miss na tika. Miss na ka na kung silang sana. Tapos masi sa December pa daw. Ang December daw suspension. Pari na. Katawaran lagi na sila. Wait lang. Tugutis ako masaag. Sa kalibutang nanawag. Laomi nga ugma mag-abot na ta. Laomi nga ugma mag-abo. Tarata. Sa mukha ni Uy. Hindi nga, muli kayo. Bisaya, manggod. Kaya kung Tagalog, manggod din mga kanta. Dili sila mutuo. Kay Joven at kasawaan nga dalan apan ayaw sa gulat. Samtang nagkadakong mga pangandoy ko. Sa kalibutang nanawag laomi nga ugma mag-abot rata. Yung i-reply sa ko kay Nick, nakainom ka? Nick. Sa hawan nga dalan apan ayaw lang sa gulat. Uy, mag-send link noon sa naman si Jobet. Samtang nagkada kong mga pangandoy ko, nagkagamay sa dang syudad. Tuod nagkaduol ang mga damgo ko. Sama ni si Jobet. Nag-send siya gano'n. Link sa anime, if it's for my daughter, I'd even defeat a demon lord. English sub. Dito kay Gerardo kay katawan. Ay tapos sa day si Bian, gi-explain na ko sa iya nga na lyric prank lang. Hindi ko nakainom na lyric. Mo ni pinakatawanan. Typing. Pinsa ako ginahulat-hulat mo ko ginahulat. Nagkalayo. Ay, saan na to? Samtang nagkadako mga pangandoy. Ikapipaste na raw di kay Jobin to kay Gerard. Ano pa, niluilingaw ka sila chat mo. Ay, lalang. Hindi pa man. Okay ka lang na. Hari na po. Nagkagamay sa dang syudad doon. Nagkadoon ang mga damgo ko. I love you guys. Sa mukha, ninilang. Uy, asya. Nagkagamay sa dang syudad doon. Nagkadoon ang mga damgo ko. Katawa ko ba? Lalom kayo kung eyebags. Saan connect?
Mubiya. Ay! Nagkalayo siya yung tupad. Nagkadoon ang mga damgo ko. Nagkalayo sad ko sa imong tupad. Ang sana mo si Jupiter. Ara si Gerard na siya. Nagkagamay sa ng syudad ko. Nagkadoon ang mga damgo ko. Nga siya. Ano damgo mo? Nagkalayo sad ko sa imong tupad. Mubiya man ko huna. Alam mo. Ning uli rao sa ako. Uli. Let's wait for them. Gaya, uy. Kasi na-hurt ni mo, gosh. I'm such a bad girl. Ano ba yan? Ay, beautiful bottle. Asya, bakit? What happened? Minuli ra usa ko. Ayaw laghulat. Ang sana, apple. Naday ni abot guys na si ano dira si Jessa. Nagkuha siya apple. Uy! Hello! Sige na, ano ako. Ride, love you. Direct prank lang to. Hello! Lily Masen! Si Jovel, sakpan ko Jovel. Pero yung ingon, anak ko, nagkalayo sad ko sa imong tapad. Mubiya man ko huna-huna alang, uli lang sa ako. Ano si Jovel niya, yeah man, expert, thanks. Love you, Job. Hello, wala ko gini-reply yun. Naina po doy. You bad. Nangluod mo to si Gerard. Wala ko gi-reply ni Gerard. Nasa po na siya. Hi, lala. Tatlo lang kataong gi-prank. Si Gerard, si Joben, ug si Bien. Kaya ako gi-reply sa uban. Araw nga, tatong hope eh. Kaya mag-outro ta. Masinda na? I-play? Dali na pa. So guys, thanks for watching. If you like this video, give this a thumbs up. And punta na lingaw sa akong gara-gara. Pwede ko trip karon karon. April 23 karon. Nag 1 month na ang quarantine dito. Hi. Yung notification bell dito sa baba kay para kapag mag-post ko video kay updated mag-notify sa inyo ha. So, thanks for watching. Bye!